ang mga adlaw. Mao na nga karong Domingguha magkaigsuonan, ang sambingay nga atong nadungog kabahin kini sa tulo ka sulugoon. Nga diin ang Ginoo gihulagway sa usa ka agalon nga nangayog husay or kwintadas sa iyang mga sulugoon sa dihang siya mibalik gikan sa usa ka panglangyaw. No ang unang duha ka sulugoon nga atong nabati naningkamot sa pagpatigayon o pagpalambo sa ilang mga talento o kini nakalipay sa ilang agalon. Pero ang ikatulo nga sulugoon makaigsunan, no, nasuko pag-ayo ang iyang agalon kay tungod wala man siya gihimo sa kwarta nga iyahang gihatag kaniya. Tungod siyang kahadlok makaigsunan, iya na lang gitaguan ang kwarta sa ilalom sa yuta. Mga igsoon, kung atong pamalandungan ang maong sambingay, sama sa mga sulugoon diha sa sambingay, ang matag usa kanato gihatagan gyud sa Dios og mga gasa. Unsa man ning klase nga mga gasa? It could be mga talento, it could be mga bahandi, yutang kabilin, kahimanan, kaantiguhan, abilidad o responsibilidad. Aron atong gamiton, palambuon og udmaron. Adunay nakadawat og 5, adunay nakadawat og 2, ug aduna po'y nakadawat og 1. So ang matag usa kanato makaigsunan, ikaw ug ako managlahi, no? Matod pa sa ebanghelyo, sumala sa ilang katakos or each according to our abilities, no? Dili tanan kaparihas og mga gasa, no? Naay mga tao makaigsunan nga makaingon ta nga maayo kayo sa negosyo, no? Nga gamay kay negosyo napalambo, no? Naapoy uban nga nagsugod, wa gyud nitubo, no? Sama sa akong ginikanan nga naapod sila'y sari-sari store o sira-sira store, no? Sari-sari store kay ningon ako magpapa magtukod tag tindahan diha sa may esquina, sus tukod ang tindahan makaigsuonan, no? Bugas tanan. Ya human panahon sa paningil makaigsuonan amo gyud mangutang, no? Ako magpapa maikog man to maningil og utang. Mao na nga way mamayad sa utang, sira-sira store na pod, no? Sirada na pod ang tindahan, hangtod na pod si papa makabunos na pod, makapalit na pod og kuan, abli na pod ang sari-sari store ni Iba og Junior, no? Ya panahon na pod paningil, wa pa poy mobayad, sira-sira store na pod, no? Ang uban makaigsunan maayo kayong mananom, no? Nga kaingon ka nga sayo naman ang pagtanom. No, pero bisag daghan pang fertilizer makaigsunan, kung dili gyud ka maayong kamot, di gyud na motubo ang tanom pag-ayo. Ang uban pod makaigsunan, no, maayo kayong mukanta, no? For example sa akong part makaigsunan, no? Kining tingog nga inyohang nadungog karon, dili na maong tingog nako kaniadto, no, sa bata pa ko o sa dihang nag-high school ko. No, kaya akong tingog makaigsunan, no, matod pa sa ako mga silingan, sos murag gyud kanang kuan, murag gibarina gyud, no, algungog gyud kuno kaayo. Ngay panahon ikakanta sa kanang gosos sa San Vicente, manglabaw kong tingog kami San Vicente sa Dios igampo. Mingon to manabtan dong hinay-hinay dong kami dong mayabag gyud mi dong, no. Mao na nga pag-abot nako ang high school makaigsunan, no, maminaw ka sa kuan kining glee choir, no, nga grupo. Makaingon ka rin dutag yun apil. So ni-apil ko sa eskwelahan. Mao to nga pag-audition, sus pasalamat ko sa Ginoo, nakapasar ko, nakuha ko squire, pero wa man ko sa mga nagkanta-kanta. Gihangyon man hinuon ko nga tig-project ra og mga words sa screen, no? Mao to nga giampog yun ako sa Ginoo makaigsunan, naabot na lang ko, lisuod ko seminaryo. So inampo sa Ginoo nga Lord, hatagi lang ta kong tingog, makaigo lang gyud og nuta. Okay ra gyud na nako Lord. Bahala dili kay maayong mukanta basta makakanta lang. No, mao to makaigsunan nga God is so good. Nga niabot gyud sa punto nga nakaingon ko nga kay bahaw na ko mamati sa nuta, kay bahaw na ko mabasa sa nuta, no, mamati sa tuno. Mao to nga nakakanta gyud makaigsunan, pero dili dayon kay nangutana pa ko, daghan kay pangutana ng mga expert, no, kanang unsaon pag panindot og tingog, yamatod pa nila, hala bakusi ko nung imuhang tiyan, sus bakos po kong tiyan makaigsunan, bisag nagkumbitay na natong tiyan, hala bakos lagi hapon, no, namingon sila nga ang pagpakurog ko, no, sundan lang ko ng motor, sundon pong ang motor, mingon ko nga ang Ginoo maayo.
Pero niabot gyud sa punto magkaigsunan nga God is so good nga nihatag gyud og talento nako. Mao na nga isip pasalamat nako sa Ginoo sa iyang kaayo. No, mao na nga panaad ako sa Ginoo basta nay kaslunon Ginoo. Mo request man sila og di mo request mo kanta gyud ko, no? Mo kanta gyud ko agig pasalamat, no? Ang uban siguro magkaigsunan maayo nga mo design, no? Ang uban maayo mo sayaw. Padesok saldua bitaw o sa ni anak nagparty mi, no? Lalab, kanta, say-sayaw gyud pa desok, binat-binat gusto, paana gyud, ana gyud sa mayo aksyon niya. Ningon nang iyang kaatbang, padir, wanay lahain, padir siya, uy, napailain, ana na po sa speakers, no? Ang uban magkaigsunan, maayo sa uban. Pero ang lingtunganay, nining sambingaya, mao, dili man sa ganon sa talento, mao'y importante. Dili sa gidakon, nga imuhang nadawat. Kundi giunsa nimo paggamit pag-ugmad sa mga talento nga gihatag sa Dios kanimo. Nakapahimuot ba kini sa Ginoo or wala? O nakatabang ba kini sa imuhang komunidad o wala? Mao nga sa niaging Domingo magkaigsunan, no, atong gipangayo sa Dios ang gasa sa kaalam or wisdom para magiyahan kita unsay sakto ug unsay dili sakto. Unsay angay o dili angay. Remember that wisdom is always directed to God. That wisdom is always directed to what is good and lasting. Na ako'y parokyano dito sa Australia magkaigsuunan nga naay problema psychologically. Nga, mo-trigger ni ang iyahang sakit, no, kung especially weekends nga wa siya katabi, wa siya kastorya, magsagit-sagit ni sa suod simbahan, no, na magrosaryo, hala siya puting sagita, ikakumpisal, mangatos kumpisalan, kay buram na siya kwarto ang kumpisalan dito, muso dito, dili mangumpisal, kung dili magsigig sagit-sagit, why Lord, ganong ako? No? Alingugog kayo. Ya, magyaw-yaw, sige, panawag, telepono, tibuok, buntag, hangtod, hapon, hangtod sa gabi. Mao na nga mo sa among telepono, amo na lang ihang among telepono, kay alingugog kayo. Pero during weekdays, magkaigsunan, Monday hangtod Friday, kini siya, murag as bright as the sun. Magsige lang smile. No? Magsige lang smile. It's because siguro daghan sa mga tao nga mahinabi o ma-encounter. Mao to magkaigsuunan nga kanang nakaingon gyud ko nga bisag ina yung sitwasyon, God is so good to her. Kay ngano man, akong nabaw-an nga kini di ay parokyano nako bisag ina ang iyahang mood niya, naagud siya dindot nga talento. Ang paghimo o pagdrawing og fashion, mga fashions ba, mga salina sa bride, mga inana. Nga kung ikaw magtanaw, makaingon gyud ka nga buhat man is mga expertise nga mga fashion designer. Mao to magkaigsunan nga akong gi-recommend no sa iya dito sa kuan kanang gamay nga lungsod, no, gipakita na mo ang iyang work niya. Na until such time magkaigsunan giimbitar na lang ni nga aduna siya'y exhibit nga pagahimuon. Ang iyahang exhibit puros iyahang mga design, no, mga fashions. Many appreciated sa iyahang outstanding talent sa maong fashion design. Makaingon gika magkaigsuunan, siguro naay gamay siya pero aduna po siya ikapasigarbo sa iyahang kaugalingon. So each according to our abilities. You know what, my dear friends, God is interested more on how we make use of our talents. Our talents, should enrich our love for God and for others. Our talents should inspire others also to embrace their own gift. Mao na nga gamiton gyud nato ang kining talento nga gihatag sa Dios nato para sa Ginoo, para sa imong kaugalingon o para po sa uban. Nga life is indeed a gift or a talent. Kay matod pa sa akong obispo nga mihalina, matod pa niya, God does not make rubbish. In Binisaya magkaigsunan, ang Ginoo wa gyud magbuhat og basurahan. Ang tanan espesyal gyud sa mata sa Ginoo. No? Magamay man o madaghan imong talento, ang importante giunsa nimo paggamit ang kanang maong talento sa paghimaya niya o paghatag dungog sa imong kaugalingon o pag-alagad sa uban. O kung kining mao atong buhaton makaigsunan, kung kita tawgo na ginis Ginoo, no? Ang Ginoo sa atong ebanghelyo maningil man gyud na siya,
no, mangwinta magyud na siya kung giunsa nimo paggamit ang imuhang kinabuhi o imong talento. Na kung magbinaayo tas ngadto sa uban makaigsuon